So ginli ko kung kinsa imong amigo or higala, kay sultian ti ka og kinsa og unsa ka. Proverbs chapter 22, verse number 24 to 25. Ayaw pagpakighigala sa usa ka tawo nga maligot-guton. Og sa masuk-anon nga tawo, dili ka makigkuyog. Unsa may rason no nga gidid-an ta sa pakighigala sa usa ka tawo nga diin maligot-guton, masuk-anon. Unsa may rason? Nasa verse 25 ang rason. Ingon diri tingali unya ikaw makakat-on sa iyang mga dalan. So ang rason nganong gidid-an ta, giwarningan, gipahimangnuan nga dili ta basta-basta makighigala, especially sa mga maligot-guton. So kung ang tao magigsunan mga kagalaan, maligot-guton gani, no, sa puton, masuk-anon, daling masuko ba? Ayaw kumpiyansa. Nanay siguro mo'y amigo nga dali kay masuko. No? Kung naa kay amigo, naa kay higala nga dali kay masuko, dali kay maglagot, kanang maligot-guton mga kaigsuonan, dali kay masuko. Kung ang imong higala masuk-anon, dali kay masuko, init pirmig ulo, di gyud ka ma-enjoy sa pakig-uban niya. Dili ka makakaton sa pagpaubos kay masuk-anon god. Kuyaw kayo mag-imong kanon, masumbagan hinuon ka magkaigsuonan. No? Bantayanan kayo. So, mao din ay rason nga magbantay ta kung kinsa atong himuon nga higala magkaigsuonan mga kagalaan.